Hayig soon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon, and kini nga pulong sa Ginoo I know nga daghan kayo tag ma-learn pinaagi sa iyang pulong. It because the purpose of the word of God is gina-remind ta niya kung unsa jud ka importansya ang atong kinabuhi. And kini nga pulong sa Ginoo gina-remind ta niya nga ang iyahang pulong is sufficient jud sa atong kinabuhi. Ana gani yung pulong sa Ginoo nga makita sa Psalms chapter 73 verse 16. Ana siya, busa bisan tuod ug lisod kaayo gipaninguha ko ang pagsabot niini. Ang kasulat niining books si Asaph. Gasulat siya og kanang mga pulong sa Ginoo sa Psalms. And kining verse 16 no gina-reflect niya kung unsa jud kalisod ang iyahang situation, no, kung unsa jud kalisod ang iyahang kanang mga kaagi sa iyahang kinabuhi, but gipili niya ang pagsabot niini. Nakaagi siya kanang mga pagsulay, but gina-reflect niya sa iyahang kinabuhi kung unsa unto pag-overcome sa pagsulay. Ang atong ma-learn ining verse, which is dili kayo ta always mag-react dayon pag makaagi ta og kanang mga pagsulay sa atong kinabuhi. For example, natay ka ng kawaladon sa kinabuhi, we must need to calm, no, kinahanglan jud nga kalma ta. Dili ta pwede nga mag-react dayon, Lord, ganong wala naman ko nimo ginahatagan og kanang mga blessings og uban pa, no. We need to understand una kung unsa ang atong situation or nganong nakabati man ta og kini nga kaagi sa kinabuhi sama sa kalisod ug uban pa. And it because through that no masabtan jud nato kung kinsa or kung unsa ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. In our life, we must need to focus, no, kung unsa ang naa sa atoa. Dili ta kanang mangandoy og kanang sobra-sobra nga wala kayo sa atoa. It because kung always ta mangandoy nga dili nato to makabot, sometimes maka-feel ta og kanang insecurities ug uban pa no nga maka-cost og dili maayo sa ato nga kinabuhi. But this verse nga makita sa Psalms chapter 73 no gina-remind ta niya nga if our life makaagi sa kalisod, no, dili ta mag-react dayon, but atong pangayoon og giya diha sa Ginoo. It because through Him ipasabot niya sa atoa nganong nakaagi man ta sa ngingani nga pagsulay. It because through Him gina-remind niya sa atoa nga ang atong kinabuhi sama sa Ecclesiastes ginaingon niya dito dili tanan nga ang atong kinabuhi is puro kalipay, dili tanan nga ang atong kinabuhi is puro kanang kalinaw, but makaagi ta og kanang pagsulay jud. Everything, no, naay kanang tendency nga ma-experience nato. It because in our life dili nato ma-appreciate ang kanang tabang sa Ginoo if dili ta makaagi sa kalisod. And kini nga verses sa verse 16 nga makita sa Psalms chapter 73 gina-remind niya sa atoa nga kinahanglan jud nato no nga sabto ng atong kahimtang if makaagi ta sa kalisod.